Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Sir, naasa mong table. Ako resignation letter. Oh. Ako ra gi-turn over ni Lolo ang tanan akong trabaho. Karen, di ka pwede mo resign. Sir, dili ka mo sagot nga mo resign ko? Get inside. Sir, Dili ka allowed nga mo resign. Not this time. Nahibaw ka gyud nga dunay mga importanteng projects karon ang company. Ug wa pa ikapuloy nimo at this time. Ug kinahanglan nga imo unang i-train ang mupuli nimo if ever. Doon na. Diya pa ka pwede nga mapahawa. okay sir. I understand. Okay. Pwede ka na magawas. Okay sir. Wait. Oh, Ug ayaw kalimot nga may dako ka pang atraso nako. Ug may kopya na ang mga pulis sa ebidensya. Mao nga don't ever think of escaping by resigning. I understand sir. Pwede na kang gawas. Ug ayaw kalimot nga may dako ka pang atraso nako. Ug may kopya na ang mga pulis sa ebidensya. God. Mao nga don't ever think of escaping by resigning. Ngano di malas magit kayo ko. Ngano man? What? Morid ako kayo na ko problema yan Dili ko makalikay. Dili ko makaikyas. Ngano nagkahunaw mo sa taon ka ato eh. Desperate move naman kaayo to. Desperate naman bitaw kaayo ko. Maro tilas na ko mga baraha para makuha si Carlo. Pero palpak. Ay, ka-shocking ba ini imong gipadulti na ko Karen? O ang pinakasatanan, mao nga rich girl yun ay si Sheila. Ay. Sa ato pa, sakto ang ako mga what if sa una. Rich girl yun si Sheila. Pwede na ko ni mo katawan. Ay. Oh my God. Di ba ko makatuo ini? Kung dili ka makatuo, labaw pa ko yan Kung dili ko makadawat. All this time, nagkatawanan ko si Hilo matumabayana. I feel like clown yan I feel like I'm a big joke. Ay, sige, katawi ko. Katawi na yun ko. Katawi ko. Katawi ko. Mao ba? Hala ka luoy good. Babe, ngano maluoy man ka? Luoy luoy. man good. Babe. Dili na ko ma-imagine ang iyang kauwaw o kahadlok. Mao nga gusto na lang siya mo resign. Ingnan noon, gusto niyang mulikay. Gusto niyang muskapo. Babe, kung gusto pa niyang mo iskapo, wa na lang unta siya mo report sa trabaho. Ni awol na lang unta siya. Mano tingali siya nga. I-wanted ako siya. Oh. Babe, ayaw yun kaluyo itong mabayana. Kung unsa man ang iyang giatubang karon, iyan ang tinuyuan.
Na in love ramang good siya nimo. Maong iya tong nabuhat. Imo gyapong i-justify ang iyong gibuhat. Di man sa ingon ana, babe. Ang ako lang ba? Sige ha. Pangutan unti ka. Makahimo ka sa iyong gibuhat? Oh. Kung nahitabo pa, nga ikaw ang naa siyang part. Buhaton ba sila ito nimo? Dili sa ko kahimo og ingon adto, babe, uy. So, unsa day unta ang imong buhaton kung nahitabo pa nga wa ko makagusto nimo? Magpalayo ko. Mao galing nga dili rason nga buhaton to niya. Tungod kay in love siya. Mao gina iyang personality. Daotan jud utok tong bayana. Oh. Ay, abi na kong unsa. Kuyawan ako, uy. Na di nag-birthday sa Pika Stable, babe. Asula. Serious pa kita sa tong storya? Kuyawan sa ka, no? Nakalitan lang. Wa gyud ako yawan. Bisag na kuyawan, gid na. Sus. So, what right moves si Carlo against Nemo? So far, wala. Focus na sa trabaho ang mga interactions. Good. Not really. Nga naman. Dili gid ako kalikayan. Sakitan ko magkunahon nga engaged na sila. Hay, dawatan na lang. Ang importante, wa ka mawadi og trabaho. Focus na lang diha. Feel na ako, dili na kaniya hilaptan. As long as mo focus na lang ka sa trabaho. I know. Pero lisod kayo sa kong part. Every time magtanaw ko ni Carlo, every time magatubang mi ug mag-istorya about sa trabaho, mahinumdum ko sa ko ka-failure as a person. I feel so useless. Ayos at pagsulti, ana, uy. The fact nga wa ka gigukod ni Carlo, the fact nga wa ka taktaka sa trabaho, si Carlo mismo may acknowledge sa imong worth. Oh, A piece of advice, Karen. Focus sa trabaho. For the time being, let go of your personal feelings for Carlo. Just focus on your work. Kasi nasayod, magbunga na og milagro in the future. Onse ipasabot nimo. A piece of advice, Karen. Focus sa trabaho. For the time being, let go of your personal feelings for Carlo. Just focus on your work. Kasi nasayod, magbunga na og milagro in the future. Angay pa ba kong mulaom? Nag-apoy naman ko. Pero sige lang. Kesara-sara na lang. Ang importante, ngawa na siya maghiskot sa akong atraso niya. Play safe na lang ko. Wow! Apil gid ko, ha? Siyempre. BFF man ka ta. Oh. Anong ugga mo na? Huwag ka malipay nga ikaw akong best man? Do, kay baugid ka nga happy ko. Oh, happy kay ko para ninyo ni Sheila. Pero, sultihan di kas tinuod sad. Do na say gamay. As in, gamit oy kay nga part na ko nga, kuan, na sakitan gamay. Gamay ra. Kay bawa ko ro. Ha? Kay ba ka? BFF gid ito, no? Okay kayo. Bless me ha. Oh, sure. O, gikan yun isa kong kasing-kasing, no? Happy ko para ninyo. Thank you do. Thank you. Sir? Sol. Okay, sir. Sir? I-distribute din sa mga department heads. Invitation cards. Kuha na. Oh, okay, sir.
Ay! Sorry, sir. Nabuhian ako. Wala ko tayo, ah. Wes, pamunita na yun. Okay, sir. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!